Jesucristo. Busa ay mga ang pagkakasala sa usa ka tawo, maoy na himong hinugan, nga sinugan ang tanan. Pinaagi usab sa matarong buhat sa usa ka tawo, maluwas ug makabaton sa kinabuhi ang tanan. Dayon pinaagi sa pagkamasultiron sa usa ka tawo, daghan ang nahimong makasasala. Pinaagi usab sa pagkamatinumanon sa usa ka tawo, daghan ang gihimong mahalwa sa Dios. Gihatag ang balaod aron mudugang ang kalapasan, akan diin daghan ang sala. Labaw pang idagaya ang grasya. Busa, ingon na nagkali ang sala, pinaagi sa kamatayon. Magkalusab ang grasya sa Diyos, pinaagi sa pagkamataro, nga magdala ka nato at sa kinabuhi walay katapusan, pinaagi kang Jesucristo nga ako Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.